Unsaon pagdawat sa kaluwasan? Romans chapter 10:9 nga kun imong isugid pinagi sa imong baba ang Ginoong Hesus ug magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Meaning, ang sentro gayod sa atong mga pananaw mao ang buhat ni Kristo ngadto sa cross. So kini nga bersikulo wala magpasabot og yanong pag-ila nga siya mao ang Dios ug ang Ginoo sa universo. Sanglit, bisan ang mga demonyo miila ni ana nga tinuod nga Dios si Jesus Kristo. Kini ang laom nga personal nga conviction sa kasing-kasing nga walay pagduha-duha ba nga si Jesus mao ang atong kaugalingong agalon. Ang tinuod nga makaluwas nga pagtuo labaw sa kinaiyahan, usa ka mapuanguron nga gasa sa Dios nga iya ang gipatungha sa kasing-kasing ug mao lamang ang paagi diin ang usa ka tawo makahaom sa tinuod nga pagkamatarong.